Dear Ate Charo, sa dili pa na kausugdan Ate Charo ang akong kaagi, ako asang ipakita sa imuha ang among dapit, ang among lugar, kung kadiin minagpuyo sa ako ang partner sa kinabuhi karon. Ate Charo, kani ang lugar sa akong ugangan sa La Union, Hagonoy, Davao del Sur. So diri minamuyo sa una Ate Charo. Kini akong bana, kugihan kaayo, buutan, mapalanggaon, maasikaso, o makaingon jud ko nga swerte kaayo ko sa akong ugangan, daghang mga binuhi sama sa manok, kanding, baka, kabaw, iro, iring. O makaingon jud ko Ate Charo nga wala gid sila nagkalisod. O tuod man Ate Charo, tungod kay namalhin naman migpuyo sa Digo City, so naalay mga panahon na makabisita mi sa amo ang mga ginikanan. So magtapok-tapok, magkaon-kaon, para nindot kayo ang amo ang banding sama sa amo ang giprepare karon, sama sa sawsawan, nami kaayo, halang-halang, aslom-aslom, tamis-tamis. Dili manggiyod ikalimod Ate Charo nga naagi mga panahon nga pigado, napoy panahon nga abundansya, pero thankful kaayo mi sa Ginoo tungod kay sa mga panalangin nga iyahang gihatag nga luyo sa tanang mga pagsulay, mga problema, dunay mga kasakit, pero luyo ana naagid siya nag-provide sa amo ang mga panginahanglan, panlawas, financially, emotionally, naagid siya nag-auban kanunay. Bisan pa man sa mga grasya nga iyahang gihatag nga sa kanunay, amo akining ampingan kung unsa man ang gasa nga gihatag sa Ginoo, ug amo ang paningkamutan nga kami mamahimong modelo, mamahimong grasya sa uban. Kay kabalumi nga kung unsa man ang naana mo, naapoy uban nga wala ko. Pasalamat kaayo mi sa kusog, sa gugma, o sa kalinaw, sa tanan-tanan nga iyahang gihatag. O diri na lang sa siguro kutob ang akong storya. Hangtod sa lain pang higayon na mag-uban-uban kita. God bless kanunay.